panawagan sa tanang mag-reels diha kanang mangihi. Nawagan ko ang mangihi diha mag-reels. Anong anhima mo mangihi sa Facebook? Sa man wa mo'y CR sa inyo, wa mo'y banwa, wa mo'y kataguan. Ana mo diha sa Facebook mangihi, nya porte ng panusa diri. Ya, daghan na kay daghang mga tan-aw sa Facebook, daghan na kay tan-aw nga bata. Mga bata ang tan-aw sa Facebook. Kitaan mo sa mga bata, makasuo ng mga bata na. So, di na maayo ng inyong hara. Himo. Mura kung magingana lang gay mo, ayaw mo pagingana. Kung magingana lang gani mo, mangihiyalah, views mga inyong gipangita diya. Ipatanaw na. Diba? Aron maimpas yung tanang utang sakto, diba? Ihi mo diyan maho ng panos ng Facebook dire. Niya. Igura mangihi diha. Video nang pagka views man lang inyo ay pakita ng balbakuwa diha. Diba? Maura na. Kay murag na kuan ning mangihi ning magsi kada upload ako na ning reels nga mangihi. Haron lang siguro maka-views. Ay ipakita na haron nga mo views kag 500,000 abot na lang kuan 3 million. Di ba? Sama mo diha ay. Sige mo. Pasaway pangihi panos na kay Facebook.